Nagpabiling problema sa usa sa mga dakong barangay sa Davao City ang illegal parking sa mga sakyanan. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni Jandy Esteban. Jandy? Sara gitubag sa Kapitan dinhi sa Barangay 76A Bukana. Ang problema kalabot sa mga guot nga dalan tungod sa mga pribadong sakyanan nga naga-illegal park. Usa sa mga dakong barangay sa Davao City ang Barangay 76A Bukana. Tungod sa kadaghan sa residente nga nasa kapin 13,000, ubay-ubay ang mga nanag-iyog mga sakyanan. Ang uban naay garahian apan daghan ang wala. Maong daplin sa karsada magpark. Usa sa mga problema dinhi sa Barangay 76A sa Bukana ang kini mga illegal park daplin sa mga barangay road ilabi na ato mga private vehicle nga walay kaugalingong garahian. Samana mas makapaguot sa dalan. Dapat siguro na sila garahian para kanang dili maghuot ang dalan, iwas aksidente ba ma'am. Usay po daghang mga bata unya naghuot ni mga sakyanan. Ang guot yun. Sobra ka guot. Unsa may pwede nimo ma-suggest na Pwede mo siguro na sila kuha na ganang parking place. Oh, okay. Oh, Para para hapsay ang dalan. dili makaagi ang customer. Dili makaagi ang customer. Buot na? Oo, ang maong concern gipaabot sa GMA Regional TV1 Mindanao kang Kapitan Robert Olan-Olan. Sumala ni Kap, kinahanglan daw nga i-appeal sa rekisito sa pagkuha og sakyanan ang barangay clearance. Request na ako na sa una nga kung pwede lang unta before mo accept og any registration of the car, see to it nga mangayo mo barangay clearance sa barangay para at least man lang i-required nato kung nabagyod ang barangay na mismo ang mo inspect kung nabagyod sila parking space. Ang nahitabo magud sa tuang LTO, application form lang. So ang application form fill upan ka lang dito sa LTO tapos karon ingon ka karon, do you have a parking space? Yes, no, di ba? Check lang ta dito. So wala inspection. Ngadtong 2019 doon na nagi-propose nga ordinansa si Konsehal Conrado Baluran nga no garage, no new car policy. Apan wala pa maaprubahi. Hinuon doon na gimugna ang barangay nga grupo nga maoy mangunay gyud sa road clearing sulod sa barangay. Nag-organize og nag-create kog office, no? Barangay Traffic Management Office. So kidiin man kana sila karon mo na sila akong itahasan sa barangay nga magrubing diri nga those are illegal parkings kailangan gyud na sila ipahibalo or disiplina gyud ang kailangan nato. Kung ma-deputize na ang barangay, magpatuman sila og one-lane policy. Dinhi mangita o mag-identify ang barangay og dalan o lane kung asa ra sila pwede makapark. Ginapaabot na lang nila karon ang approval niini sa hingtungdang ahensya. Sara ngadto sa mga nanag-iya ug mga sakyanan gihangyo ni Kapitan nga kung wala gyoy garahian kung pwede didto nila i-park sa lugar nga dili makababag sa dalan. Sara. Okay, dagang salamat, Jandy Esteban.